Karong kabuntagon usa na sad ka adlaw ang among usa na sad ka oras. Ang among ginalam para kami makaserbisyo sa imong katawhan. Iyang imong alagad amahan kauban sa akong bisita. Tagay kaming late no. Sa iluwang kami sa daghan namong kalapasan. Ipasalamatan namo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Karong kabuntagon mga kaigsuunan natay bisita. Usa ka kandidato kung Ben Vicente sa murag si Madam Carla Lopez Pitsay o kang Ma'am Mayor Sara Duterte ang kaanyag. Bernadette May Almanon. Good morning. Nasa may angga ni mo gyud? Bernadette o May? Matet di ay Matet. Good morning Matet. Atong kauban karon na mudagan pagka city councilor sa mga anak ni kaning asa kumpare no? Pinakasunod kumpare. Ben Almanon. Good morning Matet. Kita magkuan man gyud ta, daghan man gyud wala pa nakailang kanato no sa atong mga kandidato diri sa Team Gugma kay kasagaran bag-o gawas sa kang konsehal David Kimilat Salazar. Mao nga kinahanglan pud nato ipaila-ila kay katuganing sa pikas mga ilab kinsa si Bernadette May sa si Mat Isma Alman, anak ni Konsehal Ben Vicente Alman, ug Mrs. Elma Risma Alman na usa ka matutunan. Ako minyo adunay duha ka anak, ug graduado ako sa kurso sa Business Administration, major in Entrepreneurial Marketing sa Mindanao State University Main Campus, Marawi City. Ug usa ako karon ka branch manager sa Cebuana Division. Ako gimatuto sa akong amahan na ang pag-alagad walay gipili na panahon, lugar,
o estado sa kinabuhi, gawas lamang sa pinasikasin na intensyon sa matarong o matinong anon na pagservisyo. Ganong gusto man kamudagan nga City Councilor Tet? Ay, ganun gusto ko ako mudagan. Oo. Kaya ang akong amahan na si kaning Honorable Ben Kuan gyud nako, kailag gyud nako kang kuan, kang akong kumpare gyud. na ang maayong pagpangalagad na daw namong kasinatian sa pamilya. Gikan sa pagpanlay o mga resolutions, Yeah. pagpadala og sumon, pagidayalogo, Okay, nahimo man tuod nga kapitan si Ben, no? attorney. Oh, so hands-on gyud ka sa mga experience sa usa ka leader nga parehas ni Pare Ben. Nakita din ako, nagdako kayo ko nga. Nakita din ako kung sa iyo, ako amahan. Dedicated sa iyang work gyud si Paring Ben, no? So nakita nako giunsa niya pagmatuto ng iyang mga kabataan, unsa gyud ang public service. O mo'y kuan gyud gitudlo niya sa inyo, no? Okay, attorney, ato na ang kanyang mga project development o mga pagdumala sa mga budget ni Iti. Kami, nagdako kita kami na kaning kabalog ni sa mga current events. Okay, si Pare Ben sa pick up pa mi ana gani. Diya sa espiritu na pa may baligyaan sa una o kuan kanang newspaper diha gid mi di mo may malit og kuan di mi malit og newspaper magbasa ra gid mi duha. Tet nganong kuan man nganong gipili man nimo ang Team Gugma? Attorney Gugma. Oo. Kung asa ang atong team, serbisyong adunay Gugma. Hashtag yun, serbisyong adunay Gugma. Kanindot no. Unsa may mga kung ikaw palaran mahimong palaran nga mahimong city councilor unsa may mga kuan nimo imong tutukan nga mga sektor o mga komitiba nga imong pagatutukan sa may Sa mga komitiba o ang akong mga advocacy ang aduro sa akong kasing-kasing mga women's sa tourism o sa trade industry. Isip ko sa kababae, ako nakabalo sa kaagi o kusog sa kababaihan. Isa na ani atong tutukan ang pagprotektar, paghatag og gugma, pagpaminaw sa mga yamuno labaw sa tanan ang paghatag og saktong livelihood, paghidayon ang mga programa makatabang sa atong kaugalingon, sa atong panginabuhi, mental awareness, family planning ug uban pa. Ang ikaduha nini ang turismo. Kung asa ang duha ang turismo, naa na siya tulo ka components sa terminal. yeah. Accessibility, accommodation, o attraction. Kung attraction, dapat Instagrammable. Karong gusto ko dapat Instagrammable ang lugar. High-tech man din ang akong kuan akong bisita kay kuan gyud Instama isa na. Instagrammable. Ako sabay sa karon ng mga millennials. Millennials ning akong kuan akong bisita karon millennials. Kung inyo lang makita, magpa-picture gyud mo kay grabe kaanyag ning binuhat. Kuan yun, asa man ka nagmana kang Pare Ben o kang Mads kuan? Duha. Combination, no? Kaya kung attorney, ato lang yun ang istudyohan, matagaan pa rin nato ang ato lugar sa pag-usbong. Makahatag ko lugar negosyo. Sa turismo, unsa may atong kuan sa turismo, atong tampo sa turismo, natay ikatampo. Mao na to si attorney na ato yung pagtagal, mao na ato yung karon kay mo sabay man dito sa galing niya lang ako ay matingham na dito. Unsa man ang Instagrammable attorney na dapat ka na Instagram. Mga social media. Pang TikTok pwede. Okay, may uso ron ng TikTok. Mao kayo attorney. Makasay. Kay social media mo ikaw ng kusog, pinakalingot yun ang mga background na to, picture.
Dapat magsayaw tag TikTok dito sa ang background nato ang Tinoyan para daghan mag-likes. Promote yun na to. Ang ikatulo, attorney mo to ang trade and industry. Aha. Ang trade industry, magdulma na siya protecting the rights of the interest of the consumers. Kung atagan po na kung gigayon ang mga SME or itong mga small, medium enterprises na makasabay o makaasdang sa economic flow nga dili mapupan ang ilang mga puhunan. Oo. Na ako gayon nagato na kung hatagan lamang o gayon ang mga bisnigan wala gayon duda na kini magmalampuso. By the way, unsay kuan nahuman ni Matet? Kuan, attorney, marketing. Marketing. So meaning imong gyud tutukan ang trade and industry kaysa marketing man ka nga side. Ato mga business, Mga business. So business minded dining. Dili monkey business, no? Sakto. Nana kay kuan kanang work experience before ka modagan aning kuan kaning bugnong lugay nun unsa man bugnong lugay nun naka-decide nga modagan. So student leader di ay ka. So, So hands-on gyud ka naagay ka experience anang pagkuan gyud lead sa imo pang school days kuan na gyud ka kanang experienceado na gyud ka anang kuan. Paghuman sa imong college no asa man ka nag-eskwela tuod? Sa Mindanao State University attorney do sa Marawi. So marketing ang imong nahuman. Paghuman nimo kuan graduate sa college asa man ka nag-work kung naka-work ka? Una, mo na yung kuan imong first nga work experience and then after that tawagan na rin ko sa Cebuanan Willie dito sa Surigao City ko una na-assign. Hangtod, karoon na rin na ko na tuig, dahil ko nagdugay sa Cebuanan at tuhang pag-alagad, ang royalty, ang eksperyensya sa pag-abi ani Cebuanan Willie. Ted. Unsa may imong kuan, yun. Kanang na sa imong ikaw gyud ang pilion sa katawhan pagka city councilor. Nano ako ang pilion. Ang isa ka leader na muhawid sa renta sa panggamhanan, kinahanglan ngayon responsable. Makalamon, ubihan. Adunay maayong pamatasan ug adunay mudagan sa konseho tungkol sa mga eksperyensyado o anas ng mga lideres. Pero lagi attorney ang pagpili naragid na sa mga katawhan. Kuni ang istorya lagi make a difference, make the right choice. Akong na kuan no na unsay ngalan gani sa imong mama? Elma, attorney. Elma Almanon. Murag si Mads
daghan pa yung mga kuan yan na kanang asa man siya naka-serve isip kuan teacher ba siya sa DepEd? Yes, attorney na siya karon sa Karangka Elementary School. Karangkam. So prior to that na mga barangay nga mga na-assign na niya. Kay murag na mga barangay panlitan ng Santa Cruz nga medyo daghan mga suod niya dito, daghan mga estudyante niya sa una nga nahimo na natong mga kanang magkuan na kanang botante na. So daghan ang boto ni kaning akong kumpare nga si Ben Almano, no. So daghan siya na assignan nga mga barangay. Si Mads kuano Elma, no. So gani nawala ba ang kuan? Okay ra atong kuan? Okay na sa luwas. Okay. Sa City Council, wala gyud kabalon say nahitabo kang pariben, kalit na lang siya. Wala na namon siya nakitan. Last na mo pagkakita katong committee meeting nga kami tapad pa. Pagka human ato na hibaw-an namo nga na COVID siya og wala namin nahibaw-an na kuha na lang siya pagbalik wala na gyud. Unsay nahitabo kang pariben? Kato attorney na kuha na gayud kay naigo man kita sa karon nga pandemya sa COVID-19. Mga April 6 ato, nagpa-admit ako sila kay nilang tanan siya. Sila doon sa akong mama. Oo. Kung ako dito sila sa Andres Soriano, nagpa-admit sila doon tapos okay po man doon na dagan sa kuan, okay, tagal na tampal, na nagubalik sa hindi na oxygenan. Kaya kami, ni kabalay, wala naman nila gawas-gawas. Nagihong quarantine mo tanan. Giswam. Unsay nahitabo? Mo nga after ko sila dali nga April 6 pagka linggo ato ay Sabado o linggo to siya nga nabit ko nang nag-isip yun kay ina na nga dalo na yun sila dito sa Adela. Kaya nag-ubos ang oxygen for me. So siya ra ang niubos ang oxygen. Si Mads Elma, okay ra si Pariben lang ang niubos. Better na to si mami, si daddy. Idalagit siya Adela, dito ba yun? Kasi hindi ang po nga, hindi ko na dito nga kuan. Galon. Oo, galon. Pero hindi na may bubos ang iyan ng oxygen. Mga kung idalagit din, naghangin pa ganito si daddy, dahil pa rin namin o pinita o pamaagi ato nga madala siya. So, nag-text pa ko siya kang Honorable Orlando Milian para sa sakyanan sa ambulance. Nay ambulance. Natagaan mo ambulance sa barangay. Mangagoy. Dala siya dito sa Adela Butte. Kung pila ka ito sila dito mga 4 or 5 days, pagka April 18 Butte, wala na din na-expect kay na-text na ng doktor na stable na ang tato si daddy. Mga April 15, mga stable na dito si daddy. Pero sige si daddy nag-text na wala na din siguro panahon ni Ana. Tinangan na isa ang maguli sa iyangan sa konsermo. Mo pinapag kuan naglarami na pag April 18, wala na din mga better na si daddy ato. Pag April 18, alas 3 sa pagdangon communication is internet. Internet dito. Wala signal sa cellphone pero na internet. Pagkakuha na pinatingnan mo kay pagka April 18, alas 3 sa pagdawon maanding na inanawag. Yung nawala na din ang mga Naunsa man nga okay naman ka. kung iubos iyang ibitalit, ububos ang mga attorney nga kung ito kayo balo sa pagkinawa ang binuula yun ang kaya na nakabalo. April 18. April 18, oo. Siguro
kuan gid ba yan makabalo man gid ka nga dito man kita padulong dito man kita padulong sa kamatay nga kita tanan mo tong pagka April 18 ingon gid ang doktor sa among mawala na gid Napa mo sa facilities ato? nami sa facilities nga wala dili kanang feeling dito attorney na kanang grabe ka sakit ang klaseng-klaseng ang mga gusto na humihit pero dili ulit nga No. magkuhan kay gusto lang ang immunity Oo. Inahamad ko na magpakabaso. Pinapagkuminahan na ulat sa bata. Muna nga, wala di taon. Pero tuwa pa sa ospital si Majelma ato. Nato sa ospital. Mas wala ko siya naka-oxygen. Attorney, nabalik ang oxygen kay... Okay, na affected man siya sa panghitabo. Makato siya, attorney, na wala din ako mga tuto ang among amahan. Asa man siya gidala pagkahuman? Naamin siya, dala man siya, ikuha siya sa akong bukan ko na auntie na nurse. Duray na dito sa Adela, dikuha din na sa lugar. Pagkuha nila dito, direksyon na lang sa San Fernando. So, kinsay nag-attend lang? Ang nag-attend na kita to attorney, ang auntie, o katong mga churchmates sa akong manghod, Pero na-distance. O distance sa rin kay nga na namang dito ito. Oo, na may... Pero bagoy na sila, bagoy na yun, maingat ko ito kaayo na. So, ang video na lang o picture na lang inyo nakitaan. Nananikaw ko yung nagmahit with me na ay pa na lang yung mga video kay sa gamay pa din nga attorney kung sa din ka pinanda sa mamahan na hinatod pa din me sa pag-eskwela pinanastart ka na pero sa last video na paghatod sa iya silang kamatay mura pa din me Nakakita. ang feeling gani attorney Wa mo nakabalos sa iya. Kaayo. sa pagkatapusan video Mao gyud atong kinabuhi, no? Murag gyud tang mga kuan lang, mga murag bula lang. Di gyud na may ayuda nga na kuan sa inyo, sa inyong family, sa inyong nahitabo sa inyo nga gikan sa atong kuan mga ahinsya unsa manggaling sa gobyerno. Yes, attorney, naaman po ni ka na dawat na ayuda like sa senior citizen, kay senior ng ako. Ay, tama, no? Namin yan. Wala na mga ayuda, mga ginagmay, mga pagkamatay din sa akong amahan. Ang kanyang senior citizen, ako yung nagpagpabo sa amo ko na ayuda na pagtawang sa akin. No, at least na ay sa senior citizen lang ang nakahatag og kuan, no? Ang city government kay murag nakadumdum ko nga katong sa kuan nato, empleyado nato sa city government natagaan pud nato og ayuda financially. Si Pariben ba nakadawat pud og financial nga ayuda sa city government? Sa city government, sa akong kuanan with attorney kay nag-resolution ang city council. May resolution nakadumdum ko. Resolution ang city council pero wala wala pa din na ako sa ako. Hangtod karon wala pa gyud Hangtod karon attorney wala pa din. katong among resolution diyan. Kay katong pagkamatay ni kuan Sir Dandi Asusina murag nakapasa pod mig resolution nga tagaan po siya financial assistance. Wa di ay assistance nga na abot sa inyo gikan sa kuan city government? Wala. Wala pa din attorney. Ito lang po ay mga katong sweldo ni daddy nga. Mga to, ang inyong resolution sa city council. 200 man to tingali itong 200,000 kung ma-remember na ako. Wala pa gito na kuan yun na realize. Yes, attorney wala. Sige lang ato ray follow up ha kung kuan ka kuan po. Tagkamatay ni Pariben na sayod ko nga ang mga staff o mga tao ni Pariben napaman diya sa city council prior sa iyan kuan. Apil gani imong brother, no? Okay, sige man na ako makita. Unsay ngalan ganitong imong brother? Si Kuya Ayan. Si Ayan, no? Tama, si Ayan. O giyang mga tao ni Pariben.
Kana saan ni undang ang kuan sina Ayan pag-work. Naulang dito, attorney, pagka wala ni Daddy, naapin mo po si Kuya kasi In Sigida dayon, nga na wala olay kuan gyud pagkamatay undang wala na gyud sila wala na sila sweldo. ay, katong nakakontrata, attorney, paday Ah, sige. Last atong June, kutob June lang. So pagka man sa June wala na gyud. wala na yun. Ngam gani may resolution nga ikaw ba ang among gi-endorse? Ang City Council na may gi-endorse nga anak ni Pariben nga mahimong City Councilor. Unsa inyo tabuato? Kinsay gi-endorse gani namo nakalimot na gyud ko kay daghan man mo nga mga anak ni Pariben. Kinsa tong gi-endorse namo? Ang endorse sa attorney, among pinamanghuran. Kinsay ngalan? Si Denise. Si Denise. Oh, na maka-remember ko nga gi-suportahan gani nato nga endorse ang usa ka membro sa family ni Paring Ben nga mahimong iyang ikapuli kay naaman gid sa balaod nga kinsa ang kuan kanang the same nga party sa namatay mao gyapon the same party sa ang dapat ikapuli. Nahitabo man na sa inatuan murag dinagay man tong namatay ang iyang anak pon nga dinagay ang gipuli nga municipal councilor mo nga naghimo og resolution ang City Council nga i-endorse ang usa sa mga anak ni Paring Ben. Unsa ni tabo ato? Ang tanan nga ginahitabo, attorney, na ang ginahirason sa patulingan. Sa among pag-process with ato, hindi naman gusto ni-endorse, napasalamat ang kami sa council ko na ni-endorsement ato. So, mga po among himo ko na yun na ang pinahanglan ko mga na siya mamuan ko sa taas nga naay kahong. Oo. Sila mo, nagpapamambot sila, pero sa wala mang gayod lang ha, na kuan, wala na quality family ay na naanagid ay na ang papuwi. Naanagid sila So, wala na lang mo nagproseso kay naa na may gipuli. Nagproseso ni attorney na kuan with me na asa, nag-adi with me sa akong proseso. Oo. Niadto mo sa taas pod, niadto mo sa taas kay kinahanglan man ang perma. mo gani. Endorsement, so kinahanglan perma. So pag ato ba naman ang unaan dito, dili na sila mo perma kay na may nauna. o wala pa gani pagsulod na mo may ang pag-sir lang. Ningon na wala na wala na. So di balibaran na mo daan sa taas. Unsa may kuan, unsa may reaksyon sa pamilya sa dihang gibalibaran na mo, gipulihan na ang mga tao ni Pariben. Unsa may na feel sa family sa Almanon? Sakit man gyud ko man kung attorney kay gusto din na mo nga katong 3 days before na namatay ko siya din na nandiyo kami. So kami gyud nag-fight gyud ni ang gyud away ato ni ang gyud fight nga amo atong gamit nga mupuli gyud ita sa konseho. Una kami nagsakit ko lang ang buot pero amo na lang po nag-rest na case attorney kay maulan isa among ingon pa tanan man gyud nahitabo aduna mga gayud rason. So amo pinili ato bang napagsulay ato nga pagsulay nagpabiling hindi po na among pamilya. Mo sir nga despite and siguro because of the tragedy mas nagbilaab ang among timuha na maghatag og maayong serbisyo sa mga kasayan. Mao nga nakahukom ang family nga magpanagan yun og usa ka member sa family og ikaw gyud ang napili sa pamilya, no? Yes, attorney, dili pili ako gyud meaning dito ka nang ako gyud ang nag-volunteer na ako gyud ang mupuli mo dagan gyud ko kay dagan gyud na sa ako gyud duhan na di sa akong duhan ang serbisyo dito para sa tao. Kinanglang gyud ipadayon tong mga kuan damgo ni Pariben ngay dagkantoy gusto niya nga mahitabo diri sa siyudad sa Bislig nga wala gyud na human, no? So kinanglan na kuan gyud na agi mo padayon sa iyang mga advocacy. Pila ka tuig tuod nga nagserbisyo si Pariben nga sa isip public servant gikan niya sa PICO. Sa si attorney mga 31 years ilan sa 1990 to present karon na 2021 31 years. Apil na ang PICO.
na to ang pito. Okay, nahinumduman na ako si Pariben. Usapod siya nga mga labor leader po sa pick-up sa una. SPFL, unsa ba to, FFW, nga labor leader na siya. Usa sa mga kwanchod, hugtanon nga nagpanalipod sa mga katungod sa atong mga kwanchod, mga trabahante sa pick-up sa una. So, suod kaayo man ni Pariben. O hantod na himuming kuan city councilor, padayon yun ang among kasuod. No? Unsa may imong tutukan kung ikaw no palaran nga mahimong city councilor, mga komitiba nga mga committee nga tagaan nato og pagtagad. Mao to attorney sa women's kay usa man kita ka babae nakabalo man kita sa kaagi kusog sa kababaihan. Ug ang turismo sama sa tuingon nagalingan atong naitulog yun ka components ang turismo, maling accessibility, accommodation, at attraction. Kung diin asa atong yung pagwapahon o ano para ako ingon na Instagrammable yun kaayo ang ato ang lugar kay tagaan na yun na o saktong pagtagal matabangan mo po na to ang pag-usbong sa ato ang si Matet, mga kaigsuunan, ikapila ka sa mga magsuon gani? Pila mo magsuon? Tet, pila mo magsuon? Ikaw ang ika? Ako ang ikaduha. Mao di ako na. Kami magsuon alphabetically named attorney. Sa yung first. Oo. Ang ako kung papa sa ila po site, alphabetical po sila. Mao na B nga Ben, kanwang anak. Ako po B, Bernadette, kanwang anak. Ako B, pasay na tulo C. Si Celeste Faith. Okay. Ang P is Genesis P. So, alphabetically yun. Para ikabibo. Para makuan gyud kinsay una kinamagulangan kinsay kuan. So si Archie ang kinamagulangan. And then ikaw and then Celeste and then Denise. Okay, at least kuan no. Asa pud nagkuan nakahuman na tanan engineer man si Archie no. Si Celeste Faith. Nakaroon ako mga mag-select Iyang teacher. Professor na sa Ateneo. So tanan na mga professionals. So wala na may problema sa kuan. By the way, minyo naka TET or yes, attorney. pila na imong kids? Minyo ko na ako yung anak na. 8 years old o 2 years old. Unsay ngalan sa imong bana? Ang pangalan sa baba na si Alcaraz Balongo, taga Surigao City na siya. And then pila inyong kids? Yung attorney. 8 years old o 2 years old. 8 years old o 2 years old. Mga ngalan sa kids Si nimo? Iwan o si Tonet Biel. Okay. So ano yung atong kuan na first niya visitor atong kuan kauban sa Team Gugma. By the way, akong palapdan ang nganong Team Gugma no, nganong ni kuan man ka sa Team Gugma, nganong ni na may lain mga kuan, mga partido no. Na kung adunay gugma, sama sa kung diingon kagay na hashtag serbisyong adunay gugma nga ako yung nakita nga dili puro pasalig buhat dili puro pasalig nga di panguluhan sa atong gusto magpapili umaabot na Governor Carla Pichay sa atong kung gusto magpapili na Vice Governor Primo Murillo sa atong kung congressman na gusto po magpapili buutan po ni sa atong distrito, 2nd district yun nato ni ang ato kayo kini buutan kauban sa kamamahan kailagay kami Congressman Edmond Estrella o sa ato kung umaabot na gusto magpapili
Hello. Uban po di ay sa atong mga board members. Oh. Sa atong mga banggitan po din ng mga board members, Romeo Cakayan, gustong magpapili. Romeo Cakayan, Ranig Nazareno, Raul Milian, Donald Polizon, o si Jerry Austria. Apil na po, uban sa ako o sa konseho, nga gusto po magpapili. Unahon nato ni atong retired police. Dali na po kapunan na magpapili para sa konseho Albert Arnaldo, Tata Bumato, Gaspar Paviliana, Armis Merida, David Boy Salazar, Teddy Sanglay, Lina Solioso, Joseph Samontina, o ang inyong alagad karon nga istorya na gusto po magpapili, Bernadette Matet Almano. Kaniyad to, no? Ma-remember pa na ako ang hashtag ni kaning akong kumpare, no? Ang sa ganitong iyang hashtag? Hashtag Serbisyong Matinod-ano. Karon, ang sa may imong kuhan, hashtag? Ang atong hashtag po, bagong henerasyon sa Serbisyong Matinod-ano. Padayon gyapon ng serbisyong matinod-ano ni Paring Bing, no? Kay kuhan, kibali chapter 2. So, padayon ni Matet, no? Ang iyang anak yun, ang mga maayong binuhatan, mga maayong paglantaw, mga advokasya, nga gisundan sa iyang amahan nga si Paring Ben. So, tanan ng mga nagmahal kang Paring Ben, atong ipadayon ang atong suporta gyud sa iyang pinalanggang anak nga si Bernadette May Almanon. So, bagong henerasyon, serbisyong matinad-anon. Oh. Tubuti ninyo na ang bagong henerasyon sa Almanon maghatag gihapon o di kalidad na pag-alagad. Natay mga pangutana sa atong mga listeners, nagtangag ni og premyo. Kung naminaw yun mo, makatubag yun mo. No, makatubag yun mo, tag 200 na itulo. Nanay nagtubag dayon. Wa pa ko'y question. Wa pa ko'y question. Nala atong duwaton, ha. Hello, good morning. Good morning, attorney. Sa ato, ma'am. Karon. Ay, naminaw ko attorney. Si Bernadette May Matet Risma Almanon. Congratulations, ma'am. Taga-asa ka, ma'am? Taga Santa Maria, Tagina. Ay, pagkalayo po. Pangalan tayo. Kinsay mga magkuha nga taga diri sa Bislig dapat kay maglison man taghatag. Nakay pakuha. Ay, ilodra na attorney oy. Ilod na lang. Ilodra ka. Gcash na lang, nakay Gcash. Pwede po din Gcash. Ako ko Iyatag na lang nako ang number kang Ma'am Matet, ha. Kay kamaray mag-contact, ha. Pwede po din Lord. Pwede po Gcash, kay mas dali ang Gcash, di ba? Iyatag lang nako ang number sa imong Keng, pakikuha ang number ni Ma'am. Pakilista ang number ni Ma'am. Magkuha na lang po kang umaabot na ito ang board member Romy Cakayan. Pag-greet ka? Mag-greet ko. Kaila ka kang board member, Romy? Actually, leader ko niya dali sa MUA. Diya sa Santa Maria. Sa Team Gugma di ay ka, ma'am? Namori ng nila dito sa inyo, attorney. Salamat kayo, ma'am. Gikuha rin ako yung number kay Gcash, ha? Sige, salamat. Salamat, ma'am. Ang next question, na may nagtubagdaan. Ang next question, lisod-lisod ni. Kinsay amahan sa atong bisita karon o kanus asya namatay, lisod ni nga pangutana.
Hello? Hello, mutubag ka sa pangutana? Kinsa ang amahan sa atong bisita karon og kanus-an namatay? 200. Kung kailan ka sa ngalan sa iyang amahan nga namatay? Hello? Kusog ang radyo, ma'am. Wala nakatabag si ma'am. Benjamin. Almanon. Oh, kana saan namatay? Sa April 18. Unsa man ang tubag, Tet, unsa man ang tubag? Dili daw mao, ma'am. Tawag otro, ma'am, ha? Tawag otro, ma'am. Nay nasipyat. Otro tawag lang, otro. Good morning. Kinsay ngalan sa amahan sa atong bisita karon o kana saan namatay? Now, April 18, 2021. Tet, nay atubag. Ben V. Almanon, April 18, 2021. At sa mani... correct ang imong tubag, ma'am. Ano yan number, King? Magikuha ang number. Second. 200. 200. Isang ngalan ni mo, ma'am. Kusog ang radyo. Pag hinaya ng radyo, ma'am, kay kusog. Isang nga... Lord Elisa. Amboy. Taga-asa. Kalubian, Tabon. Silingan ramo. Kuara sa iyang balay. 200, ha? Yes, sir. Salamat. Og last. Say last mo tanan mo to. Ang last nga pangutana mo na pinakalisod. Naiklon. Good morning. Good morning. Mutubag ka? Motobag attorney. Ang last nga pangutana mo ay pinakalisod ra ba? Kinsay pangalan sa mga igsuon ni Bernadette May Almanon? Kinsay mga pangalan? Alphabetic. Anglo ani alphabetical gyud. Archie, sunod ang third kay Bernard. Taga-asa man ka? Bernadette ang ikaduha, ang sunod si last na rabanay kay 600 ra ang dala. Ang tubag nimo dili mao daw. Tawag ka otro. Ngalan. Ngalan o mga igsuon ni Bernadette May. Kinamagulangan hangtod kinamanghuran. Kuan Archie Almanon, Ayan Almanon, si Bernadette May Almanon o Kate Almanon. Dahil kulang. Tulo ka babae, isa ka Ayan og Kuan og Archie, mura man na no. Dili ko.
Ah, 5 mo? Naikulang o babae? Wala ko ka na. So, tawag otro, naikulang. Si Kuan, Ayan og Archie. Good morning. Good morning. Tapos ko ni Duha. Ikaduhang si Martes Bernadette ni. Almanon. Si Celeste Faith Almanon. Yung ikaw pat. Si Denise. Unsa may kasulti ni mo tit sa tubag? Sakto. Sakto ang very good ang kuan nakadaog ka ma'am. Kuha kang Ato na lang kung kang Denise sa office. Ah. Kang Bernadette sa iya sa Makuan. sige, salamat. Salamat. Congratulations. Moto, kailan daw siya sa inyo? Ihatag rin ako ang number. Yung na yung ay. Hello, good morning. Mutubag ka, wala na'y kwarta ang kuan. Ako na lang mahatag premyo ha. Ako na yung mahatag premyo. Sige, sige. Bonus ni. Bonus. Nawala. Imbis nga ako yung mahatag premyo. Hello, good morning. Hello, good morning. Mutubag ka, ma'am? Nako'y pangutan na ato ni. Ako'y mutubag. Ako'y mutubag. So, nako'y premyo. Nako'y premyo, ha? Sige. Kung magkatubag ka, Sige. So, pangutanan ni mo, ma'am. kanang ang sa social pension ba, attorney, sa mga kuan, mga senior, ano sa attorney, panghatag, ginaputpun man to. Lagi. Ang tubag nako, maghulat ta sa mando sa DCWD kay wala pa may kuha. Manawag raman to sa ako. Ingon man to ni ma'am. Oo. Wrong question man po. Wrong question. Pamahot sa isudan. Sa isudan na to diya. Sa isudan na to, nay. Amo to daan? Pansit attorney, nagpalit ako sa kuan. Di ka nagluto. Imbis nga di ako mamahaw. Okay naman gihapon kay tatawdogan. Sunod. May buntag, nay. May buntag. God bless attorney, God bless, salamat. God bless. Ako ang mutubag. Ako yung muhatag og premyo karon ha. Hello, good morning. Wala ko may question na attorney. Sige. Ano ba yung question? Mutubag ka? Ako yung muhatag og premyo ha. Hello? No, Sige. Kinsay ngalan sa inahan ni Matet og asa siya nagtrabaho? Kinsay ngalan sa iyang inahan og asa nagwork? nagtrabaho attorney sa Tinantay, karam kami elementary school. Unsay ngalan? Unsay ngalan? Wala ka. So tawag otro mama, sir ha, tawag otro para sa ban ha. Thank you. Napay pangutana nga, oy, dagan gusto manubag. Hello, good morning. Good morning. Ay, naputol. Hello, good morning. Good morning, attorney. Mutubag ka sa pangutana, ma'am. Yes, attorney. Kinsay ngalan sa inahan ni Bernadette May Almanon ug asa nagwork? Ma'am Elma Almanon sa Karamkam Elementary School.
Ah, sige lang, ako ray hatag sa imong premium. Sa ngalan nimo, ma'am? Milicel Orcolio, attorney. Ngalan? Milicel. Milicel Orcolio, kita na yung matag og premium ani King. Kung pagikuha iya number. Salamat, attorney. Taga-asa ka, ma'am? Taga-asa? Tagagamaw, attorney. Milicel Orcolio, taga-Gamaon. Purok? Purok Ono. Purok Uno, Gamaon. Diya sa may kuhan? Taas? Visitin mo. Visitin mo, oo. Sige, ihapit tara na mo imong premium niya, 200 ha. Salamat. Attorney. Patabang may puhon, ma'am. Patabang may puhon. Sa tinggog, ma'am. Salamat. Salamat, ma'am. God bless. God bless. Oh, congratulations sa mga nakadaog, no? Daghan pa tanan tayo pamutana, pero nahurot man ang atong Daghan. Mahurot niya akong kwarta dire. Kaya lang, tagaan na nasa na isa. There is man. Branch manager ka sa Cebuana? Nasulti ba ni mo na eh? Last nga pangutana, gusto ka mo tubag? Hello, good morning. Hello, good morning. Gusto ka mo tubag? Oo. Oo, sir. Unsay kurso sa atong bisita karon nga si Matet Bernadette May Almano ug asa siya ni graduate? Marketing. Nag-graduate siya sa Unsay eskwelahan niya? Ateneo. Ah, Ateneo University. dili unsa may tubag? Dili, mao. Dili mao. Nasipyat ang iskol. Nasipyat lang ang iskol tawag otro. Nasipyat lang ang iskol. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Unsay ngalan? Silvia. Taga-asa? Taga-Kumawas. Purok? Purok 4 Kumawas. Gusto ka mo tubag sa pangutana? Oo, sir. Unsay kurso sa atong bisita karon nga si Bernadette May Almano ug asa siya ni graduate? Business Administration and Entrepreneurship Marketing sa Mindanao State University Main Campus. Sa may tubag, Tet. Sakto, nakadaog ka. Congratulations! Sa ngalan gani, otro? Silvia. Sylvia. Maroy. Paki-text na nimong complete name ha, kay kuhaon na mo, kay para matagaan og premyo. I-text. Sir, i-Gcash, sir. Ang problema, kaya ako may muhatag og kuhan na, i-Gcash ni mo, King. Congratulations sa mga nakadaog ni daghan pa tayo tanay premyo kay kuan pa ning kuan daghan pa yung mga tagtanag premyo pero nahurot naman gyud ang atong oras. Sunod na. Sunod na kay mo bisita pa man ni bat otro na pod. No, kay para modaghan ang atong premyo. Sunod na ha. So salamat kayo sa inyong pakig-uban. Nahurot man gyud ang atong oras. Ganita naka kuan sa atong mga sponsor, nakapasalamat. Ato lang pasalamatan ang duha nato ka mga sponsor na lang ang G2L General Merchandise. Kung gusto ninyo mo palit og mga lagyan nga mabugas, barato na lian pagyod ato mo sa G2L General Merchandise diya sa may Sido Building. Kung gusto mo itlog, nanamoy bugas, nanamoy sudan, so na gusto mo itlog na barato, makapalit mo diya sa may Roger Store diya sa may palengke pagkikitai lang si Sir Roger Malaran, no, makapalit pud mo diya og Vigimax Coffee, Vigimax Healing Oil og Vigimax Capsule. Siya nagahatag sa ato og 1 tray nga egg kada Friday.
Tapos pasalamatan si King Alfred Carmelo sa iyang sponsorship. Kung gusto mo makapalit og mga baratong nga mga computer sets, ato mo palit kang King Alfred Carmelo. Ang pinakabarato niya pwede na 11,000. Nahurot na tong 9K, no? Nga iyang desktop. 11,000 na ang iyang pinakabaratong desktop na computer. Pwede niya kung gusto niyo gaming computer, pwede po niya himo og gaming computer, o pwede po siya maghimo og mining, Bitcoin mining computers, no? Pwede mo maka-income og up to 1,000 a day kung gusto niyo, depende sa inyong paliton himo nga Bitcoin. Dapat siya nabilin nga isang libro nga kanang It Ends with Us. Sponsors, pag-ayo-ayo kinigyapon ng yung anak sa kanginan. Parting words sa atong bisita. Tet, parting words. Yatag na ako sa imo. Daghang salamat sa inyo. God bless. God bless you. God bless your family. Salamat, Tet. Kinigyapon ang iyong anak sa kanginan ng kanunay nagmahal kaninyo ang I Love This League, Attorney Fred Carmelo. Pag ayo-ayo, mahal ko kamong tanan, Mama Chup Chup.